Muyon siguro kamong nako nga kining COVID naghatag kayog kausaban sa kalibutan. Bisan gani dinhi sa ato ang kapupud-an, maingon man ta nga ay gyud no. Mingaw na kaayo undan. Gani sakay ka o di ba mag-drive ka, mingon tang lahi gyud no. Nya gani nakaingon ko sa usa nako kay gala nga mao ni sakto nga gidaghanon sa sakyanan nga dili bitaw magkuan kanang mag-topic o dili magsunod unya malangay ka no. Nya nindot nga dinhi sa tuwa nga dagko tog mga buildings, naghang mga tao, lagpad nga mga dalan, pero ingon ini lang unta ang gidaghanon sa sakyanan no. Pero di man ta makapugong niya na kay tungod sa pagkaabante na daghan pong maguol, daghan pong masakit nga wa sila trabaho o ingon na ni no niya mga negosyo ingon gyud nga mas maayo yung daghan tao no, daghan pong masakit no. Gani daghan man gyud nagsakit ni ining pagkausab sa atong panahon tungod sa COVID no nga mag-uol gani ka ining silbato sa kining ambulansya gabi pa ni siya unya karon na napod no kay nasayod ta nga kini emergency gayud nga wa tay kasiguruan nga tungod ni sa tungod baka nataptan sa sakit nga COVID. Kung ang kini atong itandi sa kapistahan karon mga igsuon, kapistahan sa pagkausab sa panagway sa Ginoong Hesukristo nga giterminuhan og transfiguration kay nausab ang iyahang naong migilak usab ang iyahang bisti, maingon gyud ta nga mas nindot ning kapistahan karon kining transfiguration nya dili lang nindot malipayon gyud kita niining ang transfiguration sa Ginoo nya gawas kay ingon tang malipayon manginaot sa gyud ta nga mao gyud untay mahitabo natong tanan ning kalibutan nga matransfigure sa gyud unta ta diha sa transfiguration mausab nga panagway sa Ginoong Hesukristo, dili lang ang pagkausab sa panagway, kung dili ang panganod nga milandong kaniya. Nga timaan kining panganod, timaan man kini sa pabor o presensya sa Ginoo. Nga naa ang pabor o presensya sa Ginoo, yan ang lugara, niya katong arka sa kasabutan nga nagsunod-sunod gyud no nya nini karong bag-ong kasabutan diha ni Hesukristo ang panganod milandong usab kaniya timaan nga ang arka sa kasabutan mao na si Hesukristo tao na kini dili lang ingon ta nga butang dili lang ingon ta nga ang basahon kung dili tao nga nagpuyo nining kalibutan sulod sa 33 katuig tuod na abli ang panganod ug ang pulong sa Ginoo sa langit ng Amahan nagkanayon nga mao kini ang akong pinanggang anak pamati kamo kaniya ug sila si Pedro, Santiago ug si Juan nakasaksi niini. Gani si Pedro nga gisaligan sa yawi sa gingarian aghat pa gyud sa pagsulti nga Ginoo mas maayo nga magpuyo ta dinhi ug maghimo tag payag usa alang kang Elias kang Moises ug sa imuha. Makita nato nga gusto gyapon preservation ba si Pedro no nga gusto nga magpabili na lang dito nya
Gawas nga gusto siyang magpabili na dito, gusto siya nga kanang magtukod og payag. Alang niya itong mga nya dili ra ba ingon ta nga kanang ingon ta nga balay gyud, no? Balay gyud nga gingarian nga na nasulod ang tanan ba. Gilahi-lahi pagid niya nga usa alang kang Elias, usa kang Moises, ug usa alang kanimo. Ano man kining ingon ini man ang una-una ni Pedro? Kaya ingon ana man sa gyud ang tao ba? No, ang tawhanon nga kinaiya nga gusto ta maglahi. No, kaya ni ang kining ato ang kahimtang karon no. May tag sila lang ang masakit. Mainta nga kuan, ingon ta maluoy ta, no? Maluoy ta. Uy, kaluoy ya. Pero di ta gusto nga mataptan. Di ta gusto nga kuan, masakit, no? Nya labi nag kamatayon. Mao bitaw gingon sa usa ka inilang kuan kanang teknokrat nga matud pa nga tanan gustong malangit pero dili gustong mamatay. Pero mao nang padayag sa Ginoo nga iyahang sa iyang nadungog sa langitong amahan nga pulong nga mao kini akong pinanggang anak, pamati kamo kaniya. Gawas nga misaysay siya sa ebanghelyo, iya gyud gipuy-an ang dakong kamatuoran sa kinabuhi nga magsakit, mamatay, ug siya gibanhaw sa atong amahan. Ug mao na nga nining ingontang pasiuna sa pagpangga o sa gasa sa langit ng amahan nga mao ang mahimayaong pagkausab sa panagway sa Ginoong Hesukristo, madasig unta ta. Nga mao gina nga diha sa atong bunyag padayag pod nga gikaymut-an ta sa atong ginikanan, mao nang gidalatan nila diri sa simbahan aron bunyagan. O dinha sa ato ang bunyag nga atong nagian, daghang mga pagsulay o mga pagsakit ang atong naagian o pag-aagian. Pansa kaulahian, unta, madawat nato ang himaya nga nasdawat ni Jesucristo, ang himaya sa pagpangga sa atong langit ng amahan, na bisan ang kamatayon dili makabuntog. Bisan ang kasakit dili makapahilayo kanato sa ato ang Ginoo. Bisan ang kahadlok nining pandemya dili unta makapugong sa atong destinasyon ngadto sa ato ang puloy-anan nga din dito tuwa sila si Elias, si Moises, ug ilabi na ang pinanggang anak sa atong Ginoo nga mao si Jesucristo, nihatag nining santos kamisa ug karon ato usab nga ikauban.